Maupay. Maupay. Kain daw na diyan tao. Sir? Sir? Maupay. Masulod na kay Abrido man. Sir? Uy, sir. Kaya di ka na baton. Maupay nga adaw. Sir? Neto, may kasakit. Ha? Sir, maupay nga adaw, may gadak tuyo. Uy, sir. Apa si sir? Neto, nagminundo ka. Iton. Nalawag ka sak, sir. Ay kapag minundo kay, nagminusdot ka lugod nga may kang bonus. Oy, sir, ay pagbinuwa, ni Baroak may nang bonus. Waray. Oy, si sir, nagbibinuwa. Ito, nitakdo ko si mana ko ito may straight sa luyo. Oo, naman. Ito, sir, wala na agad, di ba may kasaksaan? Waray. Ata, nagraot, si sir. Waray. Hala na agad, sir. Ata si sir, di rin nalalambing. Sir, wala na. Wara daw. Grabe man si sir. Lingko asan panulay. Ha? Grabe. Panulay talaga, sir. Di kala naman, napaabay, sir. Eh pag inaro kay warak dong kwarta. Si sir. Samantala man, si Manakon dito, si ma'am nga, ito dito sa luyo. Ato na naman, yun itakdo na mo. Waray ak kwarta. Mo na la, pag mga kwarta ak, bisan di ka mag-aro, katagang ko ikaw. Iton, kahin mo. Ay nga, akit, Mariet. Hindi naman siya ulo. Grabe talaga si sir. Tigdal ang nagbago. Samantala, bago niya pag-abot sa bonus. Bonus? Waray nak bonus. Ay nga, akit, pag binuwa, sir. Natakdo ko si Manakon. Si mama ito di sa luyo. Namalyo na. Nani? Lingko sa mga panulay. Eto, si sir. Samantala, lugod siya dito sa buka, ho. Pinlit na medyang buga. Di Panulay. ka sabot. Lingko sa mga panulay. Eto, sugar na galang na di ka magpaabay. Sunod ito mga panulay. Panulay si sir. Ikuha ng panulay. Ano sa mga panulay? Nanuman. Bill sa kuryente, budget sa gasol, budget sa bugas. Daramok pa. Bill sa kuryente, budget sa gasol, budget sa bugas. Daramok pa. Yung mga panulay niya. Ay, ito, yung panulay, sir.